Wala, nibugso na. Aprobado na sa National Housing Authority kun NHA ang hangyo ni Governor Pambari IV nga ibalik sa mga Subuanon ang budget nga 712 milyones pesos alang sa mga biktima sa bagyong Odette. Ang budget ihatag sa mga Subuanon nga nawagtangan og mga balay dihang gikuso-kuso ang Sugbo sa bagyong Odette niadtong tuig 2021. Sa nasayran, wa na dayon og hatag ang tag 10,000 pesos unta nga financial assistance sa mga naggub-an og balay kaniadto sa bagyong Odette. Human wa nagkasinabot ang National Housing Authority ug ang kanhi administrasyon ni Governor Gwen Garcia sa pamaagi sa pag-release sa hinabang. Ang kanhi administrasyon ni Governor Gwen Garcia gusto nga ang 712 milyones pesos nga budget ipaagi sa Kapitolyo ug sila na ang muhatag sa katawhan gamit ang dasig Sugbo card system. Apan wa mosugot niini ang National Housing Authority tungod kay kalapasan kini sa guidelines sa Emergency Housing Assistance Program kun IHAP ug nahadlok sila nga mosangpot kini sa audit issue ug irregularidad hinungdan nga giuli ang budget ngadto sa National Treasury. Sa pagkakaron ang administrasyon ni Governor Pambari IV hugtanon nga nipasalig nga mosunod sa patakaran sa National Housing Authority aron mahatag na gyud sa mga biktima sa bagyong Odette ang dugay na nila nga gipangandoy nga hinabang. Istoryang may labot ang Sugbo. Ako si Munching Auxtero, Sugbo News.